Maayong adlaw nga Domingo mga igsoon ko diha ni Kristo. Aniya na kita karon sa ikakauhaan nga Domingo sulod sa tuig. Nining santos nga Eucharistia, pasalamatan ta ang Ginoo sa iyang walay kinutuban nga pagbubo sa tanang mga grasya nga atong gikinahanglan adlaw-adlaw. Ug sama sa babaye nga taga-Kanaan nga gihisgutan sa ebanghelyo karon, nga adunay hugot nga pagtuo sa makagagahom nga Dios. Atong ihalad sa Ginoo kining mga nagkalain-lain nga katuyuan. Sa mga bagong awit, ang kalipay taisigit, ang Ginoo labing himpit, daigong ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay taisayaw, uhulang adlaw, tugtugan na ang gitara, palanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kami nakasala kanimo, ug nakalapas sa imong Ginoo kaluy ikami, Ginoo kaluy ikami. Makita agugma o galuoy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan, Kristo kaluy ikami, Kristo kaluy ikami. Kasing-kasing nga mahinulsulon, ayaw Ginoo isalikway, Ginoo kaluy ikami, Ginoo kaluy ikami. Himaya sa Dios
dito sa langit. O kadait sa iya mga tao din isayuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, nahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan. Aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa maghigugma kanimo. Ug kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nagingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya, ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay, luwason ko na kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo, aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlawng igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo. Panadon ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran. Kay ang akong templo, nganlan magbalay alampuanan, alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magadaygon ta kanimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magadaygon ta kanimo ang tanang mga nasud.
kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyunan niya, ipadanag unta ka nato ang iyang naung, ang iyang naung. O Dios, magdaygong ta kanimo ang tanang mga nasud, mahibawan unta ang imong dalan din sa yuta, diya sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. O Dios, magdaygong ta kanimo ang tanang mga nasud, maglipay untang mga nasud ug magsadya, tungod kay nagamando ka sa kanasuran, diha sa katarong, ang mga nasud dinhi sa yuta imong agakon. O Dios, magadaygong ta kanimo ang tanang mga nasud, daygon unta ikaw sa katawhan. O Dios, ang tanang kalungsuran magdaygong ta kanimo, panalanginan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Dios, magadaygong ta kanimo ang tanang mga nasud. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon, bahin kaninyong mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong kabuluhaton, ingon nga apostol ako sa mga dili Hudiyo, aron masina ang akong isig ka Hudiyo, ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisadikway sila, ang kalibutan nakigsauli ngadto sa Dios, unsa pa kaha kung dawaton sila, kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayod mag-usab-usab ang Dios sa iyang huna-huna, labot sa iyang pilion o panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Ginoo. Kay gihimo sa Dios ang tanan mga tawo nga supilon aron ipakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia,
Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, Bibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tero ug sa Sidon. Usa ka babay nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya ug mituaw. Sir, anak ni David, kaluy-i in taon ako. Ang anak kong babay giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babay ug miluhod sa tubangan ni Jesus. Sir, tabangi in taon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod kana, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa nga sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto dayong gutlua, naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kanatong tanan, mayong buntag, mayong adlaw. Padayon ta sa atong ministro, no, dinhi sa mass media communications, labi na sa Pauline sisters, daughters. Ug nining ebanghelyo nato karon, nindot nga atong mapamalandungan ang pagpakighinabi sa usa ka babae nga taga Kanaan. Miduol kang Jesus ug gani nagsunod-sunod man kaniya aron pagpangayo ug kaayuhan alang sa iyang babay nga anak. Maigsoon kung atong tan-awon ang background niini, makita nato nga bisan gani sa unang pagbasa nga gikan sa basahon ni propeta Isaias, adunay dako nga kahiusahan nga gisaad sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Adunay panag-ambitay ug pagdawatay sa matag usa. Gani maingon man nga ang mga tagalaing nasod ilang i-welcome ngadto sa ilahang panon. Mao nga nadungog nato sa Salmo nga nag-ingon, Ginoo, magdayeg unta ang tanang kanasuran. Dili lang usa ka nasod nga pinili sa Dios, kundi tibuok kalibutan, tanan nga mga nasod. Pagabot na to sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa sa mga Romano, gani si San Pablo usaman ka hintil, no? Ug iyang gingon nga bisan sa akong pagka foreigner o pagka dayuhan ninyo, ako mo'y nahimong magsasangyaw sa Kristo nga usa ka Hudyo. Indot nga pamalandungan nga makita nato diri nga sa sinugdanan gihimo sa Dios ang kalibutan nga nagkahiusa. Apan tungod sa pagkamasupilon sa tao na mahimong naguba o naputol ang atuang maayong relasyon sa matag usa ug labaw sa tanan ngadto sa Dios nga atong magbubuhat. Ug ang gibuhat sa Ginoo aron kini mabalik
ug masumpay ang naputol nga relasyon ug maayong pag-inambitay, kini iyang gihatagan og dako kaayo nga Dios nung kaluoy. Ang gitawag nato divine mercy. Ang Dios nung kaluoy nga tungod matud pa ni San Pablo sa atong pagkamasupilon gipasaylo kita. Sama nga ang tanan nga mga masupilon hatagan usab og Dios nun nga kaluoy og pasaylo sa Dios. Mo ni ang background sa ato ang ebanghelyo karon. Tungod kay ang tribo ni Israel adunay 12, di ba? Pagkabahin-bahin na nila, nagkagubot na sila tungod sa pagkasinabtanay, duha na lang ang nabilin, sa Juda ug ang Israel. Sa Juda, aduna silang kalagayng tribo nga gikan sa Israel, no? Ug usa niini mao ang Kanaan. Unay hinumdom ta na si Jesus sa udtong tutok niadto dito sa atabay ni Jacob, no? Nga nangayo siya og tubig sa babae nga nagkalos didto, ingnan siya sa babae nga, una, asa man imuhang sudlanan, sir? Ikaduha, naara ba tay balaod nga kamo nga mga taga-Israelita dili pwede nga makig-encounter o makigtabi kanako, no? Gawas nga sa una wala pay COVID, no, nga di ta pwede maistorya dugol. Sa una, aduna na di ay panag-initay nga dili sila maka duol sa ilahang kadugo tungod kay ila kini nga gi hukman isip hugaw kay nganuman kining taga Huda, taga Juda nakigminyo sa lain nga mga non-Jewish nga mga tribes. So ang gihimo sa Israel, sila ang nahimong hugaw, sila ang Israel mao ay nagpabili nga pinili sa Dios. Apan sa panahon ni Kristo, no? Diadtong atabay ni Jacob, ingon si Jesus, tagay kog tubig. So nakig-istorya siya sa babae, nakig-connect siya, ug iyang gipasaylo ang babae sa iyahang mga sala. Ingnan niya, asa may mong bana? Siya, wala mong koy bana. O kay ikalima naman ng nani mong bana karong kapuyo. No? Sige, pasayloon ta ka, pero ayaw na pagpadayon sa imong sayop nga binuhatan. Balik ngadto sa pagkamatarong. So sa ato pa, iyang gilimpyuhan ang giingon nga hugaw sa mga nauna nga tribo sa Israel. So si Jesus ang nagbag-o nining tanan. Makita na to maigsuon nga naay gitawag na to creation history, na nga ang pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Lakip na kita nga katawhan. Apan sa ako nang gikaingon, tungod sa kasalanan nga tendency sa tao, tungod kay ang tao nagmasupilon man kining maayong relasyon na putol. Ang gitawag na tuog decreation. No? Kay dapat unta ang purpose sa creation ato ipadayon kita nga mga katawhan kay kita man ang mga stewards of creation. Kita man ang magbalantay sa mga binuhat sa Dios. So dapat magpadayon. Apan tungod kay kita na mamahimo man instrumento hinuon sa kagubaan o pagkaguba sa maayong relasyon, ang Dios pinaagi kang Kristo na himong recreation ang iyahang binuhat. Gibag-o, giusub kita ang dignidad, gibalik ngadto sa pagkaangayan nga tinawag nga mga anak o tinuod nga anak sa Dios. So kining ebanghelyo nato nga nasakit og giwaan ang anak sa usa ka babae nga taga Kanaan nga giayon ni Jesus usa ka pagpakita sa kamatuoran nga si Jesus mao ang turning point sa ilang kinabuhi. Nga dili sila angay nga hukman nga hugaw tungod kay nakiglambigit ngadto sa mga laing nasod, kundili pabilin gihapon ang dignidad sa matag usa sa binuhat sa Dios kay iya kining gibalik ngadto sa kabag-uhan. No? Ang kung i-relate nato ni sa tuang
present nga experience nining panahon sa pandemic, siguro mga igsoon makaingon ta nga kining kaso sa COVID, no? Umasayod tag kinsa ang natakdan o ng sakit sa naigo nini mong virus, di na siguro ta mo duol bisan pa og suod ta nga amigo sa una, ha? Daghang mga gipangbutang sa Facebook o sa YouTube nga mga exaggerated nga scenarios, no? Magtagbo gani sa hagdanan, ang usa mo pilit dito pikas bumbong, ang usa po ni pilit dito pikas bumbong, no? Para lang magkalagyuay, no? So mga igsuon, the best thing that we learn from this pandemic mao ang panaghiusa bisan pa sa atong physical distancing, no? Bisan pa og mag-social distance ta, but then kung ang atong pagtuo kanunay nga naghiusa diha kang Kristo, ang tanan nga kasakit o pagsuway sa kinabuhi atong malampasan, atong hinumduman sa kanunay nga kita gihiusa ni Kristo diha sa yang gugma ug sa matag adlaw nga kinabuhi, gibag-o kita ngadto sa dignidad nga ngayan nga tawgon og mga anak sa Dios. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo sa Dios. Nagato ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan, kinsa andam sa pagdawat ni adtong nangita kaniya, ug sa matag pagampo moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang simbahan ug ang mga namunuan niini magpadayon sa pagpatagamtam sa mga magtutuo sa ilang timos nga gugma ug sa kanunay magmadasigon sa pagpangita sa mga nawalang karnero. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran musalig unta sa gahom sa Espiritu Santo aron sila magiyahan sa pagsulbad sa lain-laing problema nga ilang giatubang karon, ilabay na niining panahon sa pandemya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga unta matukod ang usa ka hingpit ug matuod nga Kristohanong katilingban nga adunay hugot nga pagtuo sa Santissima Trinidad, ang simbahan sa panaghiusa ug kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang atong mga igsuon nga nataptan sa COVID-19 makaamgong na nga si Kristo uban kanila diha sa ilang mga kasakit o nga unta ila nang matagamtam ang hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo kamumot, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga kadtong mitaliwan na sa laing kinabuhi, mahiusa unta sa mga anghel ug mga santos sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Mahigugmaong Amahan, ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo. Hinunua,
Ipabilin kami diha sa gugma ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay igasa ko kanimo, tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kaayong awan sukod. Unsaon ko karon pagbalos kanimo nining tanan. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kaayong away sukod. Sa kaayong away sukod. Maigsoon magampo kita aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, Alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata nga mong sakripisyo, Ginoo, nga maoy nagpanagbayluay niining mga gasa. Pinagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong, Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesu-Kristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tawo gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron magbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa-uban sa mga anghel ug mga santos nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo,
Diyos sa kagahuman, puno ang langit o giyota sa imong himaya, o sana sa kaitaasan. Daygon ang nagaling sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kaitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang iyawang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francesco among Papa, ni Jose among arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinahagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya
hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kung kasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami ituyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahilikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom mugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsonay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo.
sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesucristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga maluluy-on, pinaagi nining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo pagpakahimo nga mas may sama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nini karong gutlua atong hatagan og pagampo kaayuhan alang sa ato ang maigsuon kaniya sa lang mga tagsa-tagsa kapanimalay ngaon ta madawat nila ang makaayo nga gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa tanan nga mga masakiton. Hinaut unta nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, lakat kamo diha sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.